Nó bay pipa. It's just my phone is flat and then it's better. Ora palo ka mga bay bay. Kan pa yung mga ilaluloko ko. Do I outside for the drama? Ani mo ifafjay. Alia. Hello, Grandpa. Kia. Oi mai o ko mukamaki. Ale bang we paftsay, wa may oy. Uma guia lava. Oi sua. Oi sasaka. Oi sasaka maki. Oi sawala mai kamaki. Le, o kile ke kero sawa ay kamiki. Oi o kamaki. Ani okay. Okay, niya ka ko. Awa ke kang. Kia. Awa ki kami. Awa ki no ko vai lo mai. Awa. Rea mo ke malos. Awa ki no ko vai lo mai. Ya ke malos ya. Oa pau lava. Pau awa. Sao foi makua ia. Sao foi makua la ko. Ia ka mai ki. Makua ka mai ki. May sa kalafo ba iya, Grandpa? Ha? Wala may sa kalafo ba iya? Hea. Ele se cava. Wala karangwala umarfoma. Ya, si? Karangwala umarfoma. Yo forma. Hai. Yo, ya, Mama, Dad, let's see like boy. Oi. Come say hi. Si Grandpa, look. Hi. Say hi. Epi. Oh, Epi. Oi, oi. Grace. Oi? O entry. Oh, Angel. Yo, entry. What's that mean? That's Grandpa. Can you talk? He can talk, but he's sick. Yeah, he's at the hospital. Oh, I'm sick? Yes. Yes. Ôi ngay phải là một ca kết. What did you say? What did you say? Ở cái ngưng màu kỳ đó mà. Nghe. Không biết pha xa bò mở ra làm kỳ đó ngá. Á. Dạ. Balik nga, Auntie. Ya? Balik nga. Ay, malik ko. Ya, lik ko. Wah. May opo. Pasal ke maku ke lagi. Lepas dua kasih kau sangat. Mayoko. Ay mo. Afe mo nga. Afe mo nga. Oh. Ay mo. Okay. Awal pole leo okay yan ko inga manusia. Awal pole may kuha. Mulo. Amang wiya fungal ba ngalo pa kuya mo nga makabay. Okay. Siya dengan ko lupa ko ya ko ay lo. Ako fama ko pala. Ako fama ko inga. Ako fama ya chia. Phá chia. Phá. Phá. Love you. Bằng nó phá. Patia.
Ya kaya may ko ang ngayon may po. Ya sekali kaya ko ya itu may apa mga wa siya sa inyo ito. Marami nila pa. Ko ang habi mo ba? Ano ba yan eh? Susuangin kuku. Ang mga ire si Shokiwai. Ako kimay po rin si Shokiwai. Kaya may Masangaw lang sa mo. Apa semua? Kiki lang, kiki. ano mo mga susuro mga iya. May kamay ko. Susuro mga iya. Lang mo. Kaya dari ngawawaya kuwa. Ha? Boy kere swing oi wai pasosoro manguya. Iya. Ka. Ya malo si ako po le mai. Danga. Oh. Baik. Jira. Kere wakwa kalsanga yu idumba ya oi. Kakalo aku idumba. Pafikai dia li ngai baya ku. Waya ku ya ile swinga ya oi. Lekama. Dapat emang uya memakom kamaki. Ya lu fa makwasi osima. Makamaki ya oi ikenge. Apa ko ya angam. Iya. Kamay. Ole po le mai le manguya. Nah. Oh. Iya. Kai lo ako fa. Pa. Ole po le mai le malos. Oh. Ano naman yan? Wala, ano ka nga ay. Bakit po may pupunta sa mga kaso na mga bakit ikaw si matukagi ko ikaw ma. Bakit po may yari ang yari. Tulong nga itiya, may luwa. Ya? May luwa. Tulong nga itiya, parang mo ako ya, pamilya ko siya, may isang na. Dan magiging may luwa, wala yung iba naman eh, isya ko parang mo may. May luwa. Naot ko rin may. Yalo pa, eh. Ya, kako pa may yamari ko lemang tangka. Bye! Kak, lupa. Nandwa. Aku tekan. Oh, masay. Ya sikit mak ini, ku angal mak ini. Ai. Aku puli. Oi lo, lupa aku. Ya, Kak. Iyo, malu sih aku bakal ni. Malu sih ku ini. Lupa, oi lo. Ya. Iya. Okey lah, lupa aku poi. Oi lo. Ya, Pak. Ha. Iya. Pa. Ya, Pak, ini yang kok kai do. Ya, Pak.